Deployment sa mga personahe sa Cagayan de Oro City Roads and Traffic Administration. Alang karong umaabot nga eleksyon ang nakaplastar na. Di moubos sa gatusan ka mga personahe ang nakatakdang ipakatag sa nagkadaiyang polling centers sa syudad. Aniya ang akong report. Gibutyag karon sa kadagkuan sa Roads and Traffic Administration kun RTA sa Cagayan de Oro City nga plastar na ang ilang deployment karong May 12, 2025 election. Matod sa RTA nga di moubos sa gatos ka mga personahe ang ipakatag sa nagkadaiyang polling centers sa syudad. Lakip na dinhi ang pagbutang usab og personahe sa mga mall nga magsilbing polling centers karong eleksyon sa Cagayan de Oro City. Human naman ta sa to ang period of coordination sa lain nga mga buhatan. So sa last time po nagkandakta og kanang briefing no sa ato mga personnel. At the same time sa karon nga stage na nata for deployment na ready na ato mga personnel. Dugang sa RTA na nag-unang tahas nila ang pagbantay sa dagan sa trapiko palibot sa mga polling center. Naamang areas nga needed nato ang mga personnel nato kay naay mga areas pod sa atong syudad nga di malikayan nga mo sa matag karon unya mo bugat gyud ang dagan sa trapiko. Nagpahimangno sab ang RTA sa mga motorista nga bisan pa man adlaw sa eleksyon, dili kini rason aron dili nila ipatuman ang balaod trapiko. Busa ug galing makalapas ang usa ka motorista, posible kining masilutan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.